ang tanan iyang gihigugma, ang tanan gusto ni Kristo nga maluwas og madala niya sa langit nun nga puloy-anan. Revelation chapter 3 verse 20 nga nagaingon, "Behold, tan-awa, ako nagatindog sa pultahan og nagapanuktok. Kung si bisan kinsa nga makadungog sa akong tingog ug magaabli sa iyang pultahan, ako musulod diha kaniya, makigdain ako kaniya, makigkaon ako og siya mahimong kauban ko." Busa mao kini ang ato nga dugukan sa ato nga pagtuon ni ining kabuntagon. Atong iduko ang ato mga ulo sa pagampo. Amahan namo nga ikaw sa trono sa kalangitan, nagaduol kami ni ining taknaa, ni ining adlawng igpapahulay timaan, taliwala kanimo ug sa imong mga katawhan. Salamat ni ining series nga among natun-an sa tibok semana. Nagapahibalo ka namo nga ikaw lamang gayud mahigugmaon nga among langit nun nga amahan. O bani kami Ginoo, tagai kami kaalam nga langit nun nga masabta namo kini mga pulong nga among pagatun-an, mao kini magagiya kanamo, magahatag kanamo kadasig sa among pag-alagad nga lubuol duol diha kanimo, kay nahibalo kami nga dili na madugay Ginoo, mahuman na kaning kasaysayan sa kalibutan, mo'y among tinguha nga makauli kami diha sa langit nun nga puloy-anan nga imong giandam sa imong mga katawhan. Salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampog, pagpasaylo sa among mga sala, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Alright, si Juan, ang propeta Juan, nakakita siya sa iyang pananahon, pagkanindot kaayo mga kapaglaom, nga kung kita makakita sa mga pananahon, ni anang panahon na si Juan, iyang gisulat ang iyang nakita nga pananahon gikan sa langit. Ngani na-record ka na sa Revelation chapter 7. Iya kining gihulagway nga daghan kaayo, daghang duot sa mga katawhan nga anaa na diha sa trono sa Dios. Ngani ang hari sa universo abi-abi sa iyang mga minahal mga kabataan, mga inanak, gikan sa lahi-lahi nga mga komunidad, lahi-lahi nga mga siglo, lahi-lahi nga mga kultura, beyond our imagination. Ngani atong tan-awon, niining Revelation Kapitulo 7, versikulo 9, nga nagaingon si Juan, tapos niini, mitanaw ako og ania karon diay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan og katawhan og pinulungan nga sa atubangan sa trono og sa atubangan sa kordero na nagtindog sila og na nagdalag mga palwa sa palmera diha sa ilang mga kamot. Ang manlalalang, the Creator Jesus Christ, nga sa paagi, no, iyag yung gihatag sa iyang pagbuhagay ni ining kalibutana, nagkalahi-lahi, nagkalain-lain during the creation sa iyang paglalang. O nga ni, nalipay siya nga bisan in diversity, no, nagkalain-lain nga kultura, nagkalain-lain ang mga pinulungan, bisan gani ang mga kinaiyahan sa iyang mga katawhan, ang mga katawhan nagapili sa pagsunod kaniya sa iyang mahigugmaon nga paagi. So malipay di ay si Kristo kung kita di ay musunod kaniya. Mao kana panawagan sa tibuok kalibutan niining panahona. Dili na angay kapuy-an ning panahona tungod sa kasamok, kagubot, mga kalabalatian, kamatay. Busa muduol na kita karon mga kapaglaom kay si Kristo maurag gayud ang ato diha makaplaga nato ang kalipay ug paglaom nga tiunay. Busa sa pagpadayon nagin siya nagaingon nga wala siya nagmind sa unsay color sa skin, unsay ilang mga pinulungan, ang ilang abilidad, ang ilang pangidaron,
mabata, mahamtong ug matigulang. O ang babae ba siya o lalaki kay gihigugma ni Kristo ang tanan, or whether sila kabus ba o bahan di anon, wala gyud kini niya giigsapayan. Ang tanan iyang gihigugma, ang tanan gusto ni Kristo nga maluwas og manala niya sa langit nun nga puloy-anan. I am reminded sa alawiton sa mga kabataan na gaingon nga, Jesus loves the little children, all the children of the world. Brown and yellow, black and white, all are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Ang mga kabataan, iya ganing gihigugma, unsa pa kaha ikaw ug ako. Busa, gihigugman nila ang tanan. Niya ang tanan, wala gyoy pinalabi. Bisan unsa iyang gibuhat, o siya ba wala gibuhat. O ngani, sa kasamtangan ang uban, no? Ang kasagaran, kanila, wag yun nakadungog, mahitungod sa Diyos. Wala gigani makadungog, mahitungod ni Jesus. O sa balaang kasulatan, apan sila ni respond sa balaang espiritu. Nitubag sa balaang espiritu. Usa ka hilom nga tingog nga sa kahiladman sa ilang kasing-kasing nagatudlo kanila sa pagkamaayo, pagkabuutan, pagkamatinagdanon, pagkamahigugmaon o pagkamanghinatagon alang sa uban. Mao na ang tanan gihigugma sa Ginoo, gusto gyud sa Ginoo nga kita, we must be kind, we must be helpful, we must be loving. Tungod kay siya ang gugma. Siya una na higugma kanato nan. Ato gyud higugmaon ang ato nga mga isig katao. Kung kita magmutabang sa ato mga kabataan sa pagpaminaw sa tingog sa balaang espiritu, o mamahimo silang kind, mahimo silang loving, ni adtong mga katawhan or mga kabataan nga daw, lahi gyud, dunay dakong kalahian, different from them. Nan, kita nagatudlo di ay niining atong mga kabataan sa pag-angkon sa kasing-kasing nga nagaabi-abi sa tanan, alang sa gingharian sa Dios, sama sa ilang langit nun nga amahan. Praise the Lord for that wonderful nga ginikanan nga nagmatuto sa iyang mga kabataan. Ngani sa Proverbio 22 versikulo 6 nagaingon dia, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Bansayo nato ato mga kabataan, mga pinalangga nga mga gitikanan, aron sa ugma na nila, dili sila magahatag kanato og problema. O sa atong tudluan sila, dili nato tudluan nga, dong, ayaw gyud pag uban-uban ang mga bulingit nga mga kabataan. Kuan gyud, kanang piliara gyud katong kuan pod, nga naay kuan. Naay kwarta o unsa ba, dili di ay, kung dili atong tudluan sila sa pagkamaayo, kind, respectful, mauna, atong itudlo sa atong mga kabataan. Ngani si San Pablo, nagasulat ngadto sa iya mga kahiglaan sa Roma, iyang nahidumduman nga katurabang iya mga katawhan, katong mga katawhan dito, nagkalailahi, different people. Apan sila nahigugma ni Jesus. Busa, mulag nang hupaw siya. He sighed. Because, dili baya lalim, dili sayon, no, sa mga katawhan nga magsinabtanay. Karon, daw bisan ang atong gipuy-an, ni ining kalibutana, daghan kabgubot, asawag bana, mga ginikanan o mga kabataan, dili na magkasinabot. Dili na magkasinabot. Daghang problema. Muna sa akong hunahuna may nagyud nga muuli sa langit nga puloy-anan kay lisod na kaayo ni karon ang ato nga gipuy-an. Kasagaran lisod kaayo nga magsabot, magkasinabot ang tao. But how could he help them understand? Si Pablo, unsay iyang ikatabang ni ini
nga kinidi ang pagsabot nato aron masabta nila nga kanidi ay nagkadaiyang nato nga personalidad, nagkadaiyang nato nga mga pamatasan kini usahab adunay mga panalangin. Dili di ay kay dautan ning tanan, kay ngano we learn to adjust each other. Maura gyud ni ang pag-adjust ang importante. Be patient, no, sa tanang panahon. Ngani ang asawag bana kung walay sinabtanay, walay pagpasensya, dili gyud na mulahutay nga relasyon. Busa inan kita naguna-una si Pablo nganong na may blessing ni anang nagkalahi-lahi ang ato nga mga kinaiya, nagkalahi-lahi ang ato nga mga tribo unsa pa nga nagkalahi-lahi. Ang naghuna-huna ang sa huna-huna ni Pablo mahitungod sa iyang lawas. Kay ngano man ang atong lawas adunay different function, different parts sa ato nga lawas. Kining kamot mo ikapot sa ballpen. Ang atong mga mata mo itabang sa pagtanaw sa mga pulong. Ang atong huna-huna mao kani magatabang nato unsay atong isulat. Ug ang atong kasing-kasing mapuno unta sa gugma sa Ginoo alang sa iyang mga kahigalaan didto sa Roma. Ang balang espiritu nagapadasig kaniya sa pagsulti that they were like the parts of a body. Nga sila di ay matag-usa nato, matag-usa ka tao, sama sa nagkalahi-lahi nga bahin sa lawas. O unsa man, no, kung nagkalahi-lahi kita nga bahin sa lawas, they all had different jobs to do. Nagkalahi-lahi sad at atong buluhaton so that everyone was cared of. Aron di ay nga maatiman ang tanan. Busa ang kamot, lahi ang function. Ang mata, ang ilong, ang dalunggan, lahi-lahi. Pero kung mahiusa na sila, nindot kaayo kay kini makaatiman sa tibuok nga lawas. At the center of their body, center di sa lawas was a heart. Unta kining atong kasing-kasing puno unta sa gugma sa Dios. O ang atong huna-huna, ang atong mga pamutok, ma-inspire di ay sa balaang espiritu. Usa kita ka, pinasahi, doon na tayo unique nga responsibilidad sa pag-atiman ngadto sa uban. No? Pagkanindot kaayo, kung kana siya nga tao, caring, loving, bisan sa ato, magtiayon ta, asawag bana, malipay ta nga atong bana, caring or loving sa ato, o kita pod asawa. Likewise, mahimo sagtag maatimanon, caring, loving wife ngadto sa atong bana og sa mga kabataan. Sama lang kuno sa ilong, no? Different ang ilong, lahi ba ang function kaysa atong bitiis, no? Diri sa atong legs. Apan sila gihapon, they take care of us in different ways. Sila bisan nagkalahi-lahi ang bahin sa lawas, sila usab nagaatiman sa kinatibuk-an nato nga lawas. Busa ang matag-usa diha sa iglesia, nagakinahanglan og pagtabang sa matag-usa og sa pag-atiman sa matag-usa. Pastilan, no? Muna bitaw nga bisan karon magteksta, take care, amping, pagkanindot kaayo, nga makadawat ta sa atong text, no? Sa atong higala, labi na sa ato nga mga minahal sa kinabuhi. Amping, take care, I am praying for you. Uy, naapagyud pakapin, I love you. Mauna nga, adunay maayong pagtinagdanay, gikan sa membro sa panimalay, o hangtod sa atong mga kauban sa atong trabahoan, sa atong mga higala, o ang tibuok kalibutan mo'y gusto sa Ginoo nga maghinigugmaay tungod kay una siya na higugma, gusto sa Diyos nga maghinagugmaay ang matag-usa kanato kay linaw. Adunay kalinaw kung adunay gugma nga nagpatigbabaw sa matag-usa. Si Pablo nagapahayag nga ang balang espiritu nagahatag og unsa at least
nagahatag og usa ka gasa aron nga mapanalanginan ang uban ug unya mapakita ngadto kanila ang gugma sa Dios. Una nga matag usa di tayo maingon nga wa man gyud koy talento, wa man gyud koy gasa, naagyo di ay magkapobre-pobre bisag usa lang ka gasa. Unsa man? The gift of smile. Kung makaibalo makamao ka mo smile, that's already a gift, a blessing. Kabao bata magluto, maglaba, blessing na kay nanay gasa gihatag sa Ginoo. Ngani ang uban usab adunay gasa sa lig-on nga pagtuo. Og sila makapadasig sa uban tao. Nay uban nga sige lang bahala no kung unsa diha ang ato nga dangatan o unsa ba ang mahitabo o unsa ba ang mga ato nga kakulian niining kinabuhi naagyud tay lig-on nga pagtuo og ang atong pagtuo nindot kaayo kung ato diha ibutang sa pagtuo diha kang Kristo kay siya ra gyud ang makatabang kanato. So pinaagi niining kung naatay lig-on nga pagtuo makapadasig ta sa ubang tao. Some were good teachers. Ano po'y mga maayo nga magtutudlo o maayo nga magwawali nga magatabang sa mga katawhan sa pagsabot o dugang mahitungod sa pagkamaayo sa Ginoo, pagkamahinatagon o sa iyang gugma o kaluoy sa pagpasaylo. Mauna nga kinahanglan di ay, no? Some of them have strong faith. Some of them are good teachers and good preachers. Ang uban sad nga mga katawhan aduna say gasa sa pag-atiman sa uban. Pag-atiman sa uban. Ani as a nurse, no, ako ginangkuan nga kaning tender loving care, TLC. Di gid ko kaning ako yung sinati nga kung nurse ka, mo care gyud ka, mo love gyud ka. No? Unsaon nimo pag-atiman sa imong pasyente kung dili ka loving and caring? Og ang uban sad na panalanginan, panalanginan pud siya kay nay extra resources. Na siguro siya extra nga paninapi sama sa uban nga unsa ikahatag pud ika-share nato ni adtong nagkinahanglan. Dili di ay nga taguan ang kwarta unya kung naa natay sobra-sobra nga paninapi unya naglinaog pud ta dili pud na gusto ang Ginoo ni ana. So we have to share to others, no? And some were good leaders. Ang uban sad mga maayo nga mga pangulo. When everyone used their special gifts generously and cheerfully, kung ang matag usa ilang gamito ng ilang pinasahi nga gasa nga sa makanunayon gyud no pinaagi generous walay pagkuli ihatag gyud niya sa uban i-share gyud sa uban ug ngani pinaagi sa malipayon nga espiritu ang matag usa diha sa iglesia na panalanginan og usab sila pod mo eksperyensya labaw pa gyud sa gugma sa Dios nga nagkahiusa. See, pastor kanindot yun nga, we have to share our special gifts to others. O kung ang ubang tao nakakita how much they love each other, no? Kung nakita na to, nindot man yun nga pamilya, nindot man na sila nga mga barkada, kay naghinigugmaay mang matag-usa, nindot man na sila nga kauban sa buhat diya sa Southwestern Philippine Union Conference. Amen? Yeah, makaingon diha sila nga, uy, gusto ko mo join pod nila din ha. Kay loving community sila, may gugmaon nga komunidad. Siguro, makaingon po ta nga, yes, it's also in the Hope Channel, South Philippines, nga may gugmaon sila sa usag-usa. Busa, gusto, ganahan ta makig-uban. Pero ang uban gani, magsigilag away, maglalis permi, managbikil lang, kinsa may ganahan, nga makig-join ni ana nga grupo. Si Pablo nagasulat, og nagasulti ni ining Yano og makataba nga instruction about being kind and loving. Kinahanan dayta maatimanon, kind, maayo og mahigugmaon. Kay kini og siya naga-encourage
nagapadasig kanila sa pagrespeto sa matag usa nga mga kalahian sa kinabuhi. Bisan no, di man gyud nato matubas mo na giingon, you cannot please everybody. And everybody cannot please you. Nga naman, nagkalailahi atong kinaiyahan. Pero bisan ni Ana, we have to respect them. No? Ano yung slogan na nag-ingon nga, respect, 1 centavo. Ang matag-usa, ato, irespeto, kay sila, gihigugma usab sa Ginoo. Sa pagpadayo, nag-ingon, to comfort each other when they are sad. They were sad. Oh, ato silang i-comfort, ato silang ihupay. Hupayon ang ilang mga kasub-anan kung naa sila sa kasub-anan. And we are going to celebrate and be happy together. Oh, ginagmay sigurong salo-salo. Sige, bye. Oh, nagmagulanon ka karon. I am with you. Oh, labi na. No, siguro, nawad-an o ginigugma tungod sa kamatayon. Ato siyang duyugan, i-comfort nato ang ato mga higala. Then, siguro, i-invite nato, imbitahas siya sa imong panimalay. Bisan, humble kaya tong panimalay. Gamay, apan kung naang gugma di sa panimalay, we can invite our friend to be patient. No? Mahimo satang mapailaw ulubon o makapanalangin sa uban o labaw sa tanan nga pinaagi niini magkinabuhi kita nga malinawon together. Si Pablo nahibalo nga kung naa sila kining atong experience nga mamahimong a little bit of heaven on earth, gamay nga langit dinhi, jutay nga langit dinhi sa kalibutan, kung sila magapili sa pagkinabuhi uban sa kauban nila in harmony. Sa ato pa walay samok, walay panag-away, walay kagubot, ang ilang iglesia mutubo o glabaw sa tanan kung atong abi-abihon katong mga katawhan nga dili lagi dunay kalahian sa ilang mga kinaiya siguro alang kanato o adunay harmony diha sa panaghiusa, that you will experience a little heaven here on earth. Mao kini ang gisulti. Mao ni ang gisulti nato sa unahan nga si Juan, usa sa mga sumusunod ni Kristo. He is one of the Jesus disciples. Adunay pinasahi nga panan-awon gikan sa langit og nakita niya nga beautiful picture of vast gathering, daghan duot sa mga katawhan gikan sa lahi-lahi nga dasod, lahi-lahi nga tribo, lahi-lahi nga pinulungan ug lahi-lahi nga pamilya. They were as different as anybody could ever imagine. Lahi gid sila. But they were all dressed in white robes. No? Sa diha nga kita mga luwas, atagan tagbisti nga maputi nga wadili na gyud ta makasala kay nagasunod kita sa kabalauran ni Kristo. Og sila magatindog diha tupad sa trono sa Dios nga nagasimba kaniya uban sa kalipay, uban sa gugma. Mao kini ang ato nga gihandom unya sa pagbalik sa Ginoo. Mao gid pud akong handom mga kapaglaom nga unya unsa maning kalibutana, puno sa balatian, puno sa kasamok, sa gira, tanan nga mga kanang mga kasinatian nato nga dili maayo, gani kini nagpahibalo kini mga pinalangga nga mga kapaglaom nga dili na gyud madugay, matun-as na kini ang kasaysayan sa kalibutan. Busa ako nag-awhag sa matag usa kaninyo, kanatong tanan mag-aalagad kita sa atong buhi nga Dios, ang mahigugmaon nga Dios nga nagaabi-abi kanato sa tanang panahon, ang Dios na puno sa kalipay ug gugma. Og mauna kaning panahon nga iyang dugay na gid siya naghulat nga untang iyang mga katawhan moduol kaniya. Og adunay kalipay magahiusa kita, magahiusa kay dadun man ta sa langit nun nga puloy-anan kung magbuutan kita. No, all His beloved children were together at last. Ang tanan ng mga hinigugma nga mga kabataan, mahiusa hangtod sa kahangturan. Wow! Mausad kining ako gipangandoy. Nga gusto na ako tibuok panimalay, akong banag mga kabataan, madala sa langit nun nga puloy-anan. How about you, mga pinalangga nga kapaglaom?
I believe nga mausab ang inyong tumong og tinguha samtang nagkinabuhi niining kalibutana, musunod kita sa lakang ni Ginoong Hesukristo. Tinuod og nagaingon dinhi, ang Dios malipay gayud nga kitang tanan musunod ngadto kaniya. Ako bang na-imagine mga pinalangga nga mga kapaglaom diha sa pagbalik ni Kristo, no? Og kita mo madala didto sa iyang langit no napuloy-anan, baka dungog gid ta. Ako na nang gi-imagine karon nga ang Dios gyud mo ingon, welcome Mrs. Shirley Bacos. Pagkanindot kay nga i-welcome ko sa langit nun nga puloy-anan. Ani ay alawiton dinhi nga I'll just sing it in a cappella, no? A cappella lang, pero tan-aw nato mga pinalangga nga kapaglaom ang mensahe niini nga sa diha nga tuwa na kita o saman ini mga katawhan, lahi-lahi ang mga tribo, mga gigikanan, mga komunidad, ilang pangidaron, mababay o lalaki na naghugpong sa pagduol ni Kristo. Mauning ako nga gi-imagine nga unya sa pag-abot nato sa langit mo, welcome ang Dios niya ang alawiton. Welcome home, children. This is the place I prepared for you. Welcome home, children. Now that your work on earth is true. Welcome home, children. Ye who have followed so faithfully. Welcome home, children. Welcome home, children. Here where I am, you shall always be. Forever rejoicing with me. Praise the Lord. Mga pinalangga nga paglaom. Daw na emotional ko sa pag-awit nining alawiton, nga unya sa pagbalik sa Ginoo. Atong madungog ang pag-welcome sa Ginoo. Welcome home, mga anak. Kamo, nahuman na ninyo ang inyong buluhaton diha sa kalibutan. Mao kini ang dapit nga ako gitagana alang kaninyo. Kay kamo nagasunod kanako sa pagkamatinud-anon gayod. Welcome home, ako mga anak. Kung asa kamo, anausab ako, og sa hangtod sa kahangturan, magakalipay ako, uban kaninyo. Mooni ang dako nga paglaom nato, nga tanan, nga mag-aalagad sa Ginoo, gikan, karon hangtod sa katapusan, panawagan ni Kristo, if you love me, keep my commandments. Kung kita nahigugma ni Kristo, atong sundon ang iyang kabalauran, kita magmahigugmaon, magmahimong maayo, maabi-abihon, o kita mag-andam alang niya ng ginharian nga tagana sa iyang mga katawhan o kita magapuyo kaniya, uban kaniya sa eternidad. Ato iduko ang ato nga mga ulo. Amahan namo nga ikaw sa trono sa kalangitan. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga among natun-an ining adlaw igpapahulay. Magatudlo kanamo Ginoo sa pagsunod sa imong kinaiya. Sa pagkamaabib-abihon bisan nagkalahi-lahi ang amo nga mga taras. Aning amo mga batasan Ginoo. Apan ang imong tinguha mao gihapon nga kami imong madala sa langit nun nga puloy-anan. Ginoo bisan ang kami makasasala, daw wala na gyoy kaluwasan, apan maugyapo imong tinguha Ginoo, nga ikaw, magahatag ka na mo, og pamaagi, diin kami Ginoo, imong madala sa langit nun nga puloy-anan. Busa, tabangi kami Ginoo, sa pagsunod kanimo, labi na Ginoo, nakita na namo ang mga timailhan ni ining kalibutana, dili na maayo kapuy-an Ginoo, ay kami mga estranghero lang ni ining kalibutana. Bosa mo duol kami kanimo,
aron dadon kami nimong tanan sama ni anang nakita nga pananaw ni Juan sa langit nun nga puloy-anan magapuyo kami uban kanimo sa eternidad. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.